Gipanghanay na sa mga mamaligya ay gawa sa Roman Catholic Cemetery sa Barangay 8-A, Poblasyon, Davao City ang lain-laing klase sa bulak o kandila, samtang nagkaduol ang pag-obserba sa adlaw sa mga minatay kung kalag-kalag. Sumala sa mga mamaligya ay sa karon ni hitpa ang palit sa bulak o kandila. Kay sagad bubisita sa sementeryo, manghinlo pa sa mga lubnganan sa ilang mga minatay pagpangandam sa pitsa 1 ug 2 sa Nobyembre. Aminado sila nga doon nagyoy pag-usbaw sa presyo sa ilang gipangbaligya nga bulak o kandila. Sa ulo kusog isa Diyos na aman kay bangdag ko man na kalag ang dagmay pizza 1 man na karon ay pag-usbaw gamay kay sa una tag 150 lang ang bundle sa umong palit karon tag 280 300 na pa ito 50 dili pareha pizza 1 mangyud ang kuan sa 1 gyud ug 2 ang daghan kayo gyud mandalaw. Sa karon ana sa 50 pesos hangtod 200 pesos ang presyo sa bulak nga ilang gibaligya depende sa gidak-on. Samtang ana sa 3 o 20 ang presyo sa kandila. Gawa sa mga namaligya og bulak o kandila sa mga sementeryo, nangandam na sab ang ubang miyembro sa pamilya sa mga minatay nga manghinlo sa mga lubnganan 2 ka adlaw una ang kalag-kalag. Sama ni Claudia Espina umawas. Sumala niya naanda na niya kini matag tuig aron likay sab sa dagsang sa mga muduaw sa sementeryo. Lubnganan sa iyang amahan ang iyang gipahinluan. Inaamog yung laing ngalihok ko noon, so na ako'y appointment by November 1. Kaya nga, sultin ako sa akong sister, maghinlo ko earlier. So I'll be here today and tomorrow. Para diretso-diretso, pagbalik na ako November 2, I'll join the mass early gyud kay para pag-abot ko sa panahon nga kalag-kalag na gyud siya, hinlo na ang lubong. Ubay-ubay na sab ang nanghinlo ug nagpahinlo sa mga lubnganan sa mga sementeryo sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.